man eh gagmay nga pasyon. Para ganito pang snack chip kay may lain. Chip, asang budget chest atong snacks ani? Mura ni. Frontliner biya ta. Budget? Una bitaw na. Wa pa lang niabot. Kung nang pabot-abot sa ta. Kinala sa atong snacks. Dami man ni kay kuan man ni. Natural man ni. Katay chip, wala pa miniagi. Wala pa lagi. Sige lang, pabot-abot lang sa ta kay basin dayong nay mga giron. Ah, sige chip. O basin nakabalo sila nga dirita mag pisto karon. Basi mo na itong snack chip. Ah, okay ra na may mabutay ng snack. Mabutay na ron. Ah, sige. Dali pa lagyan po. Uy! Chip! Nani pa ako chip po? Atong parang chip. Kaman. Ano? Uy. Sir, saya problema sir. Aming hapon dia si mo sir. Mag-conduct lang may gamay nga inspection sir. Sir, food delivery din sir, food mamba. Pagmamba. Mag-deliver mo dito sir. Na. Ginabawal na baya gyud pag adto laing barangay sir kay balo na kastong panahon karon sir nga grabe ang pagkalat sa corn beef 19 mao nang Chip. COVID siguro chip. Ha? COVID. COVID-19 mao nang ginabawal na gyud ang pag adto laing barangay. Kung unsa man na bisag unsa pa naka-importante na inyong i-deliver dito mao nang bawal na gyud na siya nga Sir, kompleto man may paper sir. Naman may mga kwan sir, naman may kanang papers ikan sa among kumpanya nga okay ra may mag-deliver kay mga food man yung mga i-deliver sir. Ipakita nato yung kwan pagpakita sa mga papers. dili sir naa magyud tay protocol sir nga gipasunod sa kwan sir balaod. Updated ang pagaya mong agency bud sir, abot ana kay kabalo man siya sa mga protocol. Mabitaw nara sir, namo mga papers diri sir. Kompleto man may ani sir. Nag-require sa gobyerno mo sunod sunod. Sa mo na to ni chip. Bisan kinsa nga moagi diri aning kasadaha padulong dito sa laing barangay. Wala gyud na sir, barahon gyud na damo. Bisan pag unsa na Sir. kuan. Sir, program mo exemption sir. Oh sir, ana gani diri sir, Essential. essential things like foods. Unsa man na sir? Lugaw. Lugaw. Kabalo biya ka sir nga kanang lugaw sir wala gyud na apil sa essential nga mga Pagkaon. pagkaon. Essential nga mga pagkaon. Tuwan, apil. Apil man siguro sir. Ang lugaw sa essential. Sir, sa among protocol sir, tara to. Curfew. Ang ang atong curfew is alas 7 sa Ako lang kuanan sir kay para nabo kay Ayo sir. Dili sir, ako ang kuanan kay sir para sir, sir, dali lang sir. Ako lang sang videohan sir. Dili bawal na sir, bawal gi. Para na ko ebidensya ba sir bagay. Video ang mga Na ako pong ipakita sa mga bossing dito sir. Dili sir, bawalan mao ginabilin sa mga sir nga bawal lang Sige, sir, picturean lang ako sir, picturean lang ako. ug diri sa atong mga essential sir, food, medicine o katong uban nga gikinahanglan gyud immediate action. Mo ra gyud sir. Ang lugaw na sir, wala nang apil sa essential sir. Food mo lugaw. Pero dili sa essential. Kaya ang tao pwede ra mabuhay bisa pag gulay lugaw. Kaya atong mga bakery bitaw na to gipangsiradan man. Pagkaon man na food pero dili sa essential. So, ang lugaw sir bawal gyud. Now, saan man ni sir? Niya ang delivery ba? na. Wa gyud tay mahimo na sir kay mao ginang nasa protocol sir. Pwede, tawagan na lang ako sa kapitan niyo sir para makistorya na mo ba? Bisan pagpila ng kakapitan nimo ang tawagon sir. Wala na sir, di na mo talab gyud sa mua kay nakatimri mis taas. Unsa? Bisan pag gisan ng kapitana, bisan pag nanaron siya dire. Kitaon ti kag unsaon ako na siya pag insulto, pag istorya. Pati ito may nakatimbre oh. Dahil ni unsa kami may gitagag balao dire kung naay mo agi dire di na mo pagion. Bisan pag unsa na ka. Gahi, man jud mo ka. Sige, sige. Kapitan mo kayong ibangita. Kap. Maning hapon niyo dra. Si kapitan si. Yan ay trabaho niyo diri. Haban to graday daghan kay reklamo sa barangay. Kanang lugaw, bisan paglugaw na pagkaon na. Pwede ra na. Mauni nga kapitan akong gikahadlukan. Kap, mayong hapon di si mo kap. Kita kay sa barangay. Banyo lagi. Tiga wala to kay sa kapitan. Wala. Sa barangay. Ikaw ang kapitan yung kapitan. Kap. Oh, barangay daw. Kap.